kabisdak, pudool na to sa akong mga alagang iring. Mga homeless po ni sila. Dugay na ako, gagmay pa ni, gilagaan ako. Sa aras na matulog sila ang sakyanan. Kung uban, diya sa mga balay nga walay tao, diya na sila matulog. Pero pag abot na ako, kailaman sila sa akong sakyanan, managan na sila. Wala akong ilapakaon. So, okay, doon na. Ano dili? Kanang kutsing ako, no? Honda Civic. Si kuan siya. Si number 1 pa lang. Yung si Pagmano pa lang. Oh, niya po dire oh. Yara dire. Ale na. Oh. Ale, kaamo dia. Oh, ale. Manok oh, manok. Ale. Ini ba pa pakahiling ubang na ni. Ini isa. Oh, kiring ni. Anak niyo patubok anak ni mo. Oh, lara. Para lang asa man tong imong ubang anak. Oh. Dili pa lang anak ko ni siya kini. Dili. Dili. Dili pa lang. Dili. Sulod ni siya dili. Tara. Oh, sulod dia. Dia, kaon dia. Ya, dili mo. Dili. Apa na lang? Ini pala lang po ni. Ikaw na, tara. Ikaw na. Mobile. Kaya pa nagrambulan dire. Wapo na siya kauno, no? Ikuan na siya na juice. Mani. Ini siya babae ni. Guwapa ni siya naong. Oh, dia ang number 1 abot. Yeah. Yan ang number 1 ngayon. Yan ako number 1. Muna siya special kayo ni siya. Yan number 1. Abot na. So, asa mo ka natulog? Oh, special ni mo ha. Sige na kao na dia. Nato chicken na, fried chicken. Sige, banat na diha. Amang ka magbantay-bantay. Oh. Magbantay ni. Ano mga kabisdak na akong makakuwala sa akong mga kalay, kapagod na ko. Naan sila. 12 ni sila kabuok. 12 ni sila kabuok. Kini mo yung number 1 na ako. Kaya dire gini perminti gini sa sulod. O sa kining isa. Kini mo pasabak sa kuha ni. Kini po ni lalaki man ni siya. Ini lalaki ni. Abot na tayo sa kaputi oh. Dapat isa kaputi oh. Kito di na ako magunitan to. Kini magunitan ako na inom sa gatas. Wala na sila. Wala pang abot ang uban. Sige, kini jackpot na sila kaya wala maabot ang uban. Natugnaw mo kung dali hangin. Wala sila kayo mugan. Walang lang. Ito man yung balita na lang. Lang? Tinamias ka aning balang no. Fried chicken. Tag 199 ang sa kabuk anak. Dapat kong tulog ko buok. Dapat pagkikatas to. Fresh milk. Fresh milk na siya. Cold milk and fresh milk na siya.
Dili man karon na sige inom gatas ni. Every sweldo na ko. Sweldo na ko sa gatas. Wala. Yan na, kini siya, ikaduha. Oh, hello be, hello sa mga friends. Mga friends, mga kabisdak. Hello mga kabisdak. Nalire. Mga kabisdak. Walang pasabag. Mga uba pa masulod. Nabusog naman eh. Masimong hello. Hello pilot mga friends. Hello. Katay kong text-mate. Just Pilipinas. Guwapa man niyo. Bukikoy man nabusog na ni si Branglang. Na si Babaw. Na sa dashboard. Na plaster na. Ako nilang gunita na liog liog be. Lambong naman liog Wapo mong kainis bilang lang. Bukikoy Bukikoy ni siya balalang. Frontit ni siya de. Ibili masururilain niya bakon. Mag-shout out ka ba lang sa atong mga kabisdak, hilo ka, piyong man dayon. Yung piyong mo na si Balalang.